Niya nakita sa episode 15 nga naguluhan ang mapanagnaong sulundan sa panahon. Sa pangutana nagaingon dinhi unsay gisulti sa pananaw ni Daniel ang mahitabo sa santuaryo sa pagkahuman sa 2,300 ka adlaw. Diya sa Daniel kapitulo 8 bersikulo 14 ang tubag ato mabasa. Og siya miingon kanako hangtod sa 2,000 og 300 ka mga gabii og mga buntag unya ang balaanong puloy-anan paggalinisan. Sa laing nga pangutana, kanus-a man mahimong makahuluganon ang pananawon sa 2,300 ka adlaw? Diya sa Daniel kapitulo 8 bersikulo 16 ug 19 nagaingon, og nadungog ko ang tingog sa usa ka tawo sa taliwala sa 2 ka tampi sa ulay nga nagsangpit og miingon, Gabriel, ipasabot niining tawo ang pananawon, busa siya miduol sa dapit diin ako magtindi